Magsana all na lang jud pirmi. 2 years ang gipirmahan sa kontrata. Kung way tigo mo extend pa, ingnon dayog mga uga. Asa na ang hostesya? Luoy ning pamilyadong OFW sa adlaw Valentine's Day. Cellphone ang gamitong komunikasyon, ang palad ang mo desisyon. Dili tanang abroad, pamilyado, adunay dalagag ulit tao. Mag-flirt sila sa ilang cellphone, walay kasuway maagrabyado. Luoy ning pamilyadong OFW sa adlaw Valentine's Day. Cellphone ang gamitong komunikasyon, ang palad ang mo desisyon. Sa Pinas ang mga asawa, labaw sad silang nagaagwanta. Hulat-hulat mga abay, makauli walay tulogay. Asawa dili ka agwanta, mo request pa og ika-isa. Milotay ng lagay sa bana.